Matats, magihom mig pato kay wa mi sudan. Asa man ani? Ah, kani kani kani. Kani dam, kani dam. Oh. Dili ka dito kaysa, dito kaysa. Kini pato matas katong bag-on tuig punta ni ihawon tungod sa kabisi wa na matiman mo nang karon na to ihawon kay wa tay sudan. Matats, dugangan pa manok. Duha ka pato, duha pud ka manok. Dong, duha ka manok. Nara manok ay tro. Ang isa asa. Abi na kog duha lang ka pato ang ihawon matats, apilan man pud manok nga Bisaya, bali duha pud ka buok. Uy, kadagan ba? Mao jud ni ganahan ako moadto aning lugar matats karon imbis manguha na mig tanglad og sibes dahon, nakadesisyon na pud sila nga dugangan pa na mo isa. Tulo din ni ka pato. Tagka. Charo di matagbaw. Tats, tanang tulo ka pato, adobohon. Ang duha ka Bisayang manok, aw sa bawon. Matats, atong sabunan para mawa yang ano ba, danlog. Nga ni maging pato matats. Naka-smart pa na ha. Nga na kay tambok mo kay ni. Siyempre, ato pa nagwasusad. Oh, matats, gilapuan na. Ang pato. Siyempre, ang Bisayan atong manok, oh, naa na si Uti. Mao jud ni ganahan ako matats basta mabakasyon ko anang lugar ano kay di jud na mawala ang pato diha og ang manok Bisaya. Og mao ni atong mga subak sa manok matats, kamunggay og sayote. Siyempre matats ato nang gisahon ang manok og gisahon pud nato ang pato para mawala pud ang iyang langsa. Siyempre di po na magpauli ang magic sarap dira matats og paminta og unsa pa man ang naa diha. Oh, wa pa na maluto pero ako nga gabus over diri matas, gigutom na hinuon ko. Kani among giluto matats, pang sudan-sudan lang namo niya. Matats, achop na. Uy, kalabi sa nabaw. Ato ang tilawan matats. O tanawa ha. Na. Ato tilawan para Achop. Ang adobo matats gihaon na. Tuwa na dun sa sulod. Kay habhab na ta. Mao na ni desisyon matats, mokuha tag isa kayahong nga pato dra og isa pod kayahong aning manok Bisaya atong daganon og sabaw matats kay lami kay ihigop anang sabawa. Matats, habab na. Luto na atong adobong pato. Tara matats. Oh, og siyempre atong manok nga Bisaya. Mo ni the best diri matats. Human naman ta atong isda, kilaw-kilaw, oh diri na punta. Ah, lami adyo ni ang binuhi oy. Matats. Presko tanan kay ultimo tanglad dira ko sa likod. Ah. Ingana ko pa pinangga sa mga tao dire. Ano matats kay bata pa kay pato. Pati manok bata pa kayo.